Bueno, maing buntag, maing odto, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. O ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chemuel Almocera nga ato usab nga treasurer. O dato ko ang ato nga kalipay sa ato nga mga kadagkuan nga diin nagasuporta ni ining Hope Channel aron nga hantod rong panahon na mahimo ang gitawag nato pag-air nining nga mga programaha sa pangutana pastor, no? Bueno, niya dinhi usab ang ato nga mga kauban, no? Niya dinhi si atong tanahon si A.G. Alarcon, Sir Narbasa Venus, ug nasab din si Luzminda Pulgueras Cayman, nasab din si Jolie Nodado Habilis, nasab din si Ernie Catayas, Robert Godines, Limi Humawan, Benji Bertolfo, ug si Sunye Mugot Dumas, no? So, mato pa ni Robert Godines, pangutana lang, Pastor, bakit parang nagkainitan ang ISD at Kapa, Pastor? Oy, bago niya nag-post, no? Anyway, nasa ko'y basahon nga pangutana gyapon kay address ato nga Facebook karon todo dako nga siya basahon. Pero sa dili pa, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Amo gikalipay ang balang espiritu nga imong ipadala. Pahulama kami sa kaalam nga imong dabatnan aron sab sa pagsabot sa imong balaang pulong. Amo ni gipangayo uban sa panalangin sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, niya din si Achi Cherry, I'm on time. God bless all. Niya sab din si Christina Esther Chiong, God bless. Niya sab din si Jean Colliantes, watching ko. Maayong hapon sa tanan nato nga mga suki nga naminaw ni atong programa. O mahitungod niya ng imong giingon nga bago lang niya gibutang, Robert Godines, pangutana lang, Pastor, bakit parang nagkainitan ang ISD at Kapa, Pastor? Actually, wala man nagkainitan ang ISD ug Kapa. Ang gitawag na tog mga sympathizer sa Kapa, mo'y init kaayo sa Seventh-day Adventist. When in fact, namirada sila sa gitawag na tog YouTube, ilang gipost ang ilang birada sa YouTube o kita sa Seventh-day Adventist wala ta namira si ilaha pero ato lang tubagon ang ila usab nga gitawag na tog mga birada dinhi sa YouTube. I don't know nganong masuko masuko lugar sila tungod kay naghatag mig pahimagno sa among membro unsa may labot that is ecclesiastical in nature, no? Walay labot ang civil niya na, walay labot ang uban ecclesiastical ni siya. Ug nganong magbuot man ta sa ecclesiastical sa Seventh-day Adventist nga ang Kapa dili man Seventh-day Adventist. Although offshoot siya gikan sa Kapa, no? Now, akong basahon dinhi matupan ni Dante Villas. Pastor, good evening. Na ay nangutana sa ako taga Kapa diri sa ato program sa radyo nga ang SDA daw wala marehistro sa SEC. Matud pa kuno ni Joel Apolinario. Unsa man ako itubag ani Pastor para makakuha kog dugang impormasyon kay mas labaw mangyud mo nga nasayod. Salamat, Pastor. Hulat ko sa imo tubag diri. Okay? So, nanawag sa ako, maugyapon akong gingon, nga hulat na lang sa pangutana, Pastor, kay ato na siya nga tubagon, aron mausa na ang mao nga pangutana. Niya din si Phila Cha, mato pa ni Phila Cha, Pastor, sayod ko, busy kaayo kung pwede lang mapasabot nimo ang giingon ni Apolinario nga ang isday scam pod kay wala ta marehistro sa SEC. Ang punto mo ni mga pinangka. Tinuod yun, nga wala may rehistro ang SEC. Ang Seventh-day Adventist nag-start 1905. Kung sa may but, pasabot. Gikan sa 1905, hantod sa 2019, aya pa na-discovery nga ang Seventh-day Adventist wala marehistro sa SEC. O ang nakadiscovery pa yun, si Joel nga Apolinario, nga wala di ay marehistro sa SEC. Murag ang tanan mga tao, di mo tuon niya na ba? Nga naman, Shero, pila ka tuig? Okay? 1905, pag 10 years, 1925. Pagka 1935, 20 years. Pagka 1945, 30 years. Pagka 1955, 40 years. Pagka 1965,
50 years. Pagka 1975, 60 years. Pagka 1985, 70 years. Pagka 1995, 80 years. Pagka 2005, 40 years. Pastila, no? Niabot na siyang panahon niabot na gitawag na to taas-taas nga panahon. Niya si Joel Apolinario pa ang nakadiscovery nga wala di ay marehistro ang Seventh-day Adventist. Unya na kuno kay ang Seventh-day Adventist. Ha? Niabot na taog mga more or less sa tibok Pilipinas, more or less 1 million. Okay? Unya ay pa na discovery nga ang Seventh-day Adventist wala di ay marehistro sa SEC. Question, kamo karon sa publiko, mutuo ka mo ana? Ha? Ang akusasyon igso kinahanglan adunay gipataban nga ebidensya. Asa man ang iyang ebidensya? Dili man ta mutuo nga kapitulo bersikulo laway lang ang isulti nga pinaagi sa iyang mga lips o sa iyang mga dila, sa iyang paglitok. Dili man pwede nga ang atong basihanan kanang akusasyon kinahanglan mangita tag ebidensya. Ang Security Exchange Commission ba ang nagsulti nga ang Seventh-day Adventist dili rehistrado? Na mahinog ko'y nagunitan diri nga gi-revoke ang ilang Certificate of Registration, dili hinuni tungo-tungo kay namo ko'y basahon ani karon tudtod. Pero asa man ang dokumento nga gikan sa Executive Exchange Commission nga ang Seventh-day Adventist wala marehistro, kay wala man marehistro, dili siya pwede mupadagan. Gitawag nato og mo-operate sa gitawag og non-stock corporation. Okay? Now, ingani mga pinangga, pero sa di pa nako isulti ang mga ebidensya, tanaw nato kining video clip nga gi-release ni Apolinario, dili mabini Joel Apolinario, dinhi sa YouTube pagpangatake sa Seventh-day Adventist. Dili na matingala ang Seventh-day Adventist anak nag-offshoot man siya. Nya ikaduha pa, for the sake sa publiko, dili pastor si Joel Apolinario sa Seventh-day Adventist. Wala manggani na siya mo graduate sa theology o nagmasteral sa theology sa Seventh-day Adventist. Mo na natingala mi, nganong niabot na ang ngalan pastor, kadiha man siya nakaganansya og lakang, aron mapatuo ang publiko, aron adunay gitawag pagsalig ang publiko, kay gwapo manggod ang image sa Seventh-day Adventist. Nga kinighugpa aning kapa mga pinangga, madaot ang image sa Seventh-day Adventist, kay daghan didto karon sa Southern, naguna-huna, labinas mga dili isday, nga ang kapa iya sa Seventh-day Adventist. Gani nami ministro diri, Pastor Sanis, nakasulod dito sa cooperative, niya gipangutana siya, ay ang kapa day iya sa Seventh-day Adventist. Mao nang concern karon ang Seventh-day Adventist. Pero tanawa ang iyang pagpangatake sa Seventh-day Adventist, ato kunong paminahon ang mao nga video clip. Sabi na ako, istasyonan lang ang si pangaway na ako. Dahil po dahil, relihiyong utrong sigong follow-up dahil po dito. Ha? Sana relihiyon na kang sabadista. Seventh-day Adventist Church. Nag-follow up dito sa SEC. Wa mahadlok. Nga bisan sila, way rehistrasyon sa SEC. Ha? Uy, i-search ko na ninyo diya sa SEC og naabay Seventh-day Adventist Church. Nga sabadista. Dakpara ko na ninyo diya taga-SEC. Gamit-gamit man nag Seventh-day Adventist Church sana ilang mga karatula. Naaba sila registration na? Ha? Certificate of Registration naaba sila anang Seventh-day Adventist Church? Ano na ninyo dakpa Security and Exchange Commission? Nadiduol naman yun na ninyo. I-type ko nun ninyo. Kung narehistro ba ng Seventh-day Adventist Church? Ang narehistro ana kanang ilahang pananitan din Southern Mindanao Mission Corporation of Seventh-day Adventist Church. Yeah. Seventh-day Adventist Church din na. Wag yun na. Nga dool-dool para ba sa sikwa mauwaw. Dool ka dito sa sikwa ka mauwaw ano imong gibuhat magay ka marehistro. Ha? Sabadista. Nadungog ninyo ang video clip, no? Nga iyang gi-release dito sa YouTube. Natingala ko ngano nangaway na siya sa Seventh-day Adventist. Mao ni usa sa decision
ngano si Pastor Bacalari sa iyang Facebook mihatag og mga impormasyon. Kay katon mayagin nagpakahilom kita. Atong January nagposta pero pag naay mga comments wala gibiyaan nato. Pero wa ba mo matingala nganong karong bula na gifocus ni Pastor Bacalari sa iyang Facebook kining area. Human siya na mirada sa Seventh-day Adventist. So ang Seventh-day Adventist igo lang mutubag usbong ko. Ang Seventh-day Adventist igo lang mutubag. Igo mi manalipod sa among kagalingon. Never nga gapangatake mi sa kapa. Unsa may labot na mo iyang kapa nga. Iya man ang kaugalingong reliyon. Wa man mi labot na iyang kaugalingong reliyon. Pero atong tan-awon mga pinangga, tinuod ba ang iyang gingon nga ang Seventh-day Adventist wala marehistro? Okay, atong tanawon. Actually, kana siya nga argumento igsoon, usa na ka-recycle nga gitawag nato og arguments. Dugay na way back 1980s pa na siya nga 1990s nga issue nga diin wala kuno marehistro ang ngalan Seventh-day Adventist busa katong 60-40 or gitawag og RITI-9 or gitawag og local conference. Mato pa nila pangtangtangon kuno nila ang mga ngalan diha sa karatula sa ibabaw sa simbahan, tangtangon kuno nila ang Seventh-day Adventist kay wala kuno marehistro. Hangtod karon walay usa nga natangtang. Okay? Now karon kay kini si Joel didto man na naka-affiliate tong mga niagi. Yan ang mga grupo ha, gusto na sa niya ipatuo sa publiko nga buhi pa na nga argumento. Kung buhi pa na nga argumento, nganong wala man mianha ang Security Exchange Commission, nganong wala mi makadawat og mga memo o guban pa, nga diin wala diay minarehistro. Pagkakatawanan, imagine mo 1905 karong palugaw madiscover nga wala marehistro. Niya, actually 1992 na siya. Gidala nako diri ang mga ebidensya. Okay? Now, gikan ni siya na sa gitawag nato og National Statistics Office. Kay naa mo gikan sa usa ka pastor, gikan ni anang gitawag nato og local conference nga sa pangalan nga Pastor Miguel Yanguas. Og mao ni ang gisulti gikan sa Regional Coordination Officer nga si Virgilio N. Fusilero. Mo ang iyang title ni by authority of the Civil Registrar General. Mato pa niya dinhi. Dear Reverend Diaz, kay iyang address ni Pastor Diaz that time siya ang presidente, Reverend man, pero wa mi gapatawag og Reverend ha. Ang gobyerno may gatawag og Reverend. Niya. Attached herewith is resolution dated September 1, 1992 from the Office of the Civil Registrar General relative to the complaint filed by Pastor Miguel Yanguas praying for the revocation of certificate of registration and authority solemnized marriage issued to you. Kay ang ilang logic mo ni, dili man kuno Seventh-day Adventist, wa man kuno rehistro sa Seventh-day Adventist. Therefore, ang mga pastor, dili pwede magkasal. Kay dili sila Seventh-day Adventist. So, nagsulat dito ang mao nga mga offshoot. Now, karon niya ang findings, niya ang balos gikan sa Republic of the Philippines National Statistics Office, Office of the Civil Registrar General, Manila. Okay? At kung basahon, di nalako ni basahon tanan kay taas man ni siya. Nag-ingon siya diri. In his complaint, Pastor Miguel is Yanguas, offshoot sa Seventh-day Adventist, phrase the revocation of the certificate of registration and authority to solemnize marriage issued to some officers of South Philippine Union Mission Corporation of Seventh-day Adventist, SDA, and pastors appointed as such by said officer. 1, 2, 3, na yung explanation, diretso tas pinakapunto. It appears that this South Philippine Union Mission Corporation of Seventh-day Adventist was registered with the Security Exchange Commission, SEC, on May 4, 1953. Kay renew magunang pagpa-registered. So ako nagtuoy kaduhan na ni nga renew sa organization sa Seventh-day Adventist. O ang nakitaan nga kopya gikan sa National Statistics Office kadtong registration niya tong May 4, 1953. Osmong kus magbasa. It appears that the South Philippine Union Mission South Philippine Union Mission
Corporation of Seventh-day Adventist was registered with the Securities Exchange Commission, SEC, on May 4, 1953. It was incorporated primarily for its purpose of teaching the people of all nations the commandments of God and the everlasting gospel of Jesus Christ in South Philippine Mission Territory by all such instrumentalities, means, and methods allowed by law. Ingon na siya din The Seventh-day Adventist Church Incorporated Local Conference kadtong offshoot was registered with SEC on December 4, 1990, many years after the legal incorporation of SPOM SDA or Seventh-day Adventist. Its registration as a religious corporation cannot stop the members of the South Philippine Union Corporation of Seventh-day Adventists from continuing to profess the religion to which they have adhered for many years. Okay? Next. Ingon na siya. In view of the foregoing, the relief prayed for by the complainant to revoke the certificates of registration of the respondent is hereby denied for lack of merit. Gipagawas, August 31, 1992, Manila, Philippines, gipirmahan ni Thomas P. Africa, Administrator and Civil Registrar General. Question, kinsa may nagtug-ag tinuod garon? Ha? Ang gikan sa gobyerno or si Joel Apolinario nga ang iya lang gigamit, iya rang dila o iya rang baba. Asa man ang iyang dokumento nga wala dili pwede maka-operate o angay i-close o tagaan og isyuhan og cease and desist matud pa niya. Asa man ang mao nga mga dokumento, dili man pwede nga atong kumbensyon ang atong publiko, pinaagi lang sa atong inistoryahan. Kaya nga atong inistoryahan, dili na basihanan. Okay? Now, niya, nakuha ko kopya gikan sa among opisina. Bago na sad ni sa registration, kay renew man ang registration. Securities and Exchange Commission. Okay? Cagayan de Oro Extension Office. Certificate of Filing of Amended Articles of Incorporation. Know all men by this presence. This is to certify that the amended Articles of Incorporation of the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist. Unsa? Of the Seventh-day Adventist Church. Okay? Formerly, South Philippine Union Mission Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Iya mong gi-emphasize igsoon, kining word nga South Philippine Union Mission Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Iyang gikutlo ang word South Philippine Union Mission Corporation, iyang gistap diha, unya, giputol niya gamay, nisulti siya Seventh-day Adventist, pero wala niya gikot ang whole sentence. Ang whole sentence mo ni, sa formerly nga pangalan, South Philippine Union Mission Corporation of Seventh-day Adventist. Ingani, ang nagrepresent sa Seventh-day Adventist dinhi sa Mindanao, ang South Philippine Union, okay? Mission. Mo'y nagrepresent sa Seventh-day Adventist. Mo nang gitawag og South Philippine Union Mission Corporation of Seventh-day Adventist, meaning Corporation of Seventh-day Adventist. Unya, nganong ingani man ni? Sa among opisina nila din sa Northern Mindanao or North Central Mindanao, covering sa Hingoog, Iligan, part sa Bukidnon, mao ni ang nakaregister. North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist. Formerly, Northern Mindanao Conference Corporation of Seventh-day Adventist. Ngano ingani man ni siya igsoon? Ingani. Ang North Central Mindanao Conference ga-represent sa Seventh-day Adventist, na 5 minutes na bilin, ga-represent sa Seventh-day Adventist sa territory sa Hingoog, sa territory sa Cagayan, sa territory sa Iligan, territory part sa Mindanao. So gitawag siya og North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist, meaning ga-represent siya. Now, ingani,
Nganong wala mangyud gilitok ang word nga Seventh-day Adventist nga nganong napamay North Central, nganong napay South Philippine ingani magod. Magparehistro gani ka, kung dili ka magparehistro no, dili ka kapalit og property, kay ang pagparehistro that is juridical personality. Kung nakay juridical personality nga narehistro ka sa SEC, meaning to say makapalit ka og mga yuta. Now, duha ka klase ang corporation, ang non-stock corporation o stock corporation. Ang tanang religious igsoon, nagparehistro ka na sila sa non-stock corporation. Meaning to say, dili sa tanang panahon, gusto nuhon nimo pareha sa kapa nga nag-intay sa mga tao nga mag-invest mo diri unya tapos tagaan mo 30% and that is illegal kay wala sila'y secondary. Wala sila'y secondary license nga muhimo ni ana kapila sila paningli sa SEC ni ana og dili sila ka-produce. Og mao man gani ang hinungdan nga naay cease and desist order nga gipakanaog tungod kay it appears nga madisip ang publiko kay gisininaan og word nga donation, nagsinina og word nga donation apan investment di ay siya. Do you think nga naay mo apil anang kapa kung wala pa siligi og 30%? Do you think na wala naay mo apil sa kapa, wala pa siligi og 30% and forever? Kuha ako no ng 30%. Kuha ako ng forever, musikat ba ka ang kapa? Mudaghan pa ka ang kapa. Maunay nakita sa SEC, kay gisininaan man gud ang word nga investment ngadtos donation. Og basahon nako karon tuod-tuod kay gamay naman nga minuto sa itong nabilin, ang gikan sa SEC, og ang ilang gipakanaog nga cease and desist order nga nagban sila og 20 million og gitagaan sila 15 days nga mo reason out nining mga butanga apan pakyas man sila mao una giilibit ang mong kaso didto sa SEC in bank which is Manila, which is nationwide. Nga diin, nakaban sila og 15 million dito sa RTC, which is, ang RTC is regional trial court, which ang iyang jurisdiction diha ra sa region nga iyang sakop, pero wa siya jurisdiction sa tibuok nasyonal. Apan ang SIC nga gipakanaog is national in nature. Therefore, ang regional walay jurisdiction sa tibuok Pilipinas. Ang maayo unta nagbutang silagban didto sa gitawag nato og Court of Appeal. Ing ana nga punto mga pinangga. So, akong gibasa nako nga diinado na kita'y dokumento, rehistrado kita, dili ni Kapitulo Baba, versikulo laway, dili sa nibutbot ni Pastor Bacalares, na atay dokumento. Now, mutuo ba mo sa gisulti sa kang Apolinario? Imagino nimo, 1905 hantud pa karon. Si Joel Apolinario ra ang nakadiscovery nga wala di ay marehistro ang Seventh-day Adventist. Pagkaluoy, no? Na ingani mga punto kay 1 minute na lang nabili nato mga pinangga. Ato ni siyang tibawason, no? Human ni ini nga gitawag nato og break. Ayaw mo paghawa, atong mga caller, pasensya muna no, hulat lang sa mo kay mudawat ta og mga pangutana, especially kung naay mangutana gikan sa kapa, ato nang dawaton kay kini pagpanubag sa pangataki ni Joel Apolinario. Ang ako apilar sa Seventh-day Adventist mo ni. Mga kapa nga mga Seventh-day Adventist. Musugot ba mo nga ang inyong kwarta gi-invest ni Apolinario aron atakihon ang Seventh-day Adventist? Remember mga kaigsuonan, kanang kwarta gipiyal na sa inyuha, dili na inyuha. Dili katuyuan sa Dios. Nga kanang kwarta nga gipiyal sa imuha, imong i-donate o imong i-invest dito sa kapa, nga diin ang kapa mga taki sa Seventh-day Adventist. Mauna gi-consider ang kapa karon usa ka apostasy, asok usa ka offshoot, mga pinangga nga mga kaigsuonan nga nas kapa. Each time nga i-withdraw na ninyo kay ang panalangin gikan sa langit aron dili i-hold. Kulba biya, bisag nakakwarta kag milyon, usara na kabalatian ba? Cancer, milyon ang gasto. Usara na kadisgrasya ba? Aksidente. Nga kanang mga butanga igsoon, posible ma-withdraw na sa ato sa langit kung pananglitan ang atong kwarta nga gipiyal sa Ginoo tuad didto na invest sa sayop nga paagi, especially gapangataki sa Seventh-day Adventist. Mobalik kita karon tudtod, ayaw paghawa.
Now, akong na-explain sa inyo ha, nga walay problema ang Seventh-day Adventist. Sa mata sa gobyerno, walay problema. Sa mata sa gitawag og civil registrar, walay problema. Sa mata sa nakailain nga mga munisipyo, walay problema. Kini karon nga atake nga kapa, may problema ba? Yes, may problema. Giingnan kita igsuon, way back March, gitawag na tog March 8 pa, 2017. Inyo ning ma-access sa website. Okay? Naghatag na og SEC advisory nitong March 8, 2017. Matod pa, the public is hereby informed that CAPA, kabus pa datoon, is not registered with the Commission as a corporation or partnership, there being no primary license, it is not authorized to solicit investment, which requires a secondary license as provided under Section 8.1 of the Security Regulation Code. So, kibali, ang ilang registration is plain and simple, religious, non-stock. Wala sila'y lisensya sa secondary license aron mo gusulod sila og investment. Klaro na, advisory na gikan sa SEC. That is March 8, 2017. Giusab pa gyud sa Security Exchange Commission sa October 3, 2018. O kung sa'y sulti dinhi, yatong October 3, 2018. The public is hereby informed that CAPA Community Ministry International Incorporated is registered with the Commission as non-stock. Usman ko, duha ka klase ang corporation, stock and non-stock. Ang stock, for example, San Miguel Corporation, that is stock. Nga diin, ang ilang kinitaan, bahino nila sa ilang mga stockholders. Apan sa mga non-stock, walay bahin sa mga gitawag og mga directors diha o mga gipangdiligahan diha. Wala. Mubalik na dito into a charitable. Maunay giingod sa Code of Corporation by Nolido. Kaato na siyang gibasa. Now, ingani, ang iyang SIC registration number as non-stock is CN 2017-07724 kanusa on March 3, 2017. Pero inyong nadungog sa uban nga mga komentaryo nga diin 8 years na kuno ang kapa, nga diin 6 years kuno ang kapa, pero kung nag-operate sila 6 years, illegal day kato. Ha? Kaya ang gibutang ba din na rehistro sila niya itong March 3, 2017. March 2017 to March 2018, 1 year. March 2018 to March 2019, 2 years. 2 years pa. Ang pangutana, asa man nagikuha ang hunahuna sa uban nga komentaryo nga 8 years, ang uban 6 years. Nga diin, dinhi 2017 ma. So sa ato pa, kung nag-operate sila sa illegal nga mga pamagi. Now, atong sumpayan sa pagbasa diri. Nagingon diri sa paragraph 3 that a certain group being represented by certain Pastor John Apolinario and Joel Apolinario is enticing the public to invest with a promise of 30% interest every month until forever. Di ako nagingon ana. Dili si Pastor Bacalaris ang nagingon niya na. Base ni sa investigasyon sa Security Exchange Commission. O kung sa'y nigawa sa ilang investigasyon, ang ilang investigasyon yung munigas mo ni, nag-entice. Unsa may entice? Enticing the public to invest with a promise of 30% interest every month until forever. Muli ni sulod ang gitawag og Security Exchange Commission. Kining 30% every month until forever. In the guise and or scheme of a deed of donation or certificate of membership. Kinsa nagingon na ang SEC? In the guise. Meaning to say, gisininaan lang og donation, pero actually, matod pa din that is investment. Now, alang usab na sa nagbutang sa kapa, alang sa nag-recruit, alang sa nag-invite, alang sa akong mga kauban nga mga Seventh-day Adventist nga diing ga-recruit, mauni ang gisulti sa Security Exchange Commission. Accordingly, those who invite or recruit other people to join or invest in this venture or offer investment contracts or securities to the public may be held criminally liable or accordingly sanctioned or penalized in accordance with the Supreme Court decision in the case of SEC versus Odin Santos.
Number sa case, 19542 on March 19, 2014. Mauna nga mga kaigsunan, dapat masabtan ninyo ang atong mga pangulo sa South Philippine Union Conference. Kay kining desisyon sa SEC, gikongkor kini sa atong organisasyon. Kay dili gusto ang atong organisasyon nga mapahamak ta sa dautan. Kay ang pag-ila sa ato sa gobyerno nga ang Seventh-day Adventist, mga commandment-keeping people, mga buotan, mga masunulundon sa gobyerno base sa Biblia sa Roma 13. Dalikatan kuno nato ang Roma 13. Aron masabtan sa mga Seventh-day Adventist nganong concern ang inyong mga leader di ining mga puntuha. Basahon nato. Versikulo 1. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios og ang mga anaa karon tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios og magapanukol sa mahiagom sa hukom sa silot. Kay ang mga punuan, which means the government, kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo. Okay? Kung dili sa dautan, buot kabang dili malisang kaniya nga ana sa kagahom, nan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdalay gikan sa Dios. So, sunod tas gobyerno. Gisugo kita sa Biblia nga magpasakop tas gobyerno. Dili ta magmasinupakon sa gobyerno. Mamagani alang sa akong mga igsuon nga pinangga nga mga Seventh-day Adventist na askapa. Kung tinuod nga nagmahal ka kang Jesus Christ, kung tinuod nga nagmahal ka sa Biblia, kung tinuod nga nagmahal ka sa Seventh-day Adventist, nganong di man ta magpailalom sa gobyerno o sa atong organisasyon, nagmahal ang South Philippine Union Conference nga mga leaders sa inyo ha mga pinangga. Ayaw ninyo sabta nga diin gikasilusan mo sa inyong nangadawat. Wala sukad masilos ang Ginoo sa inyong nadawat. Wala sukad masilos ang organisasyon sa inyong nadawat. Kaysa wala pa'y kapa, gibuhi na kita sa Ginoo. Wala pa'y Joel Apolinario, gibuhi na kita sa Ginoo. Mga pinangga, niya pa'y sumpay. Gikan ni sa Security Exchange Commission, dili ni gikan kang Pastor Bacalaris. Ato nga ko namang gibasa nga doon na sila SEC number. Niya ay gibutang dinhi nga unsay violation sa kapa. Gikan sa Security Exchange Commission. Matod pa diri sa gibutang, for consideration of the Commission and Bank is a petition for revocation of corporate registration with prayer for the issuance of cease and desist order filed by the Enforcement and Investor Protection Department kon EIPD. Unsa may function aning EIPD? Paragraph 2 akong basahon. It is also the operating department vested with the primary authority to conduct investigations and administrative actions involving, among others, the selling, offering, or transacting unregistered securities by entities without secondary license. Mauni ang giingon sa SEC nga nahitabo karon sa kapa o mauni ilang violation. Nagingon din as well as to initiate petitions for revocation of corporate registration except those under the original authority of CRMD. EIPD is likewise tasked to investigate motu proprio or upon complaint or referral violation of laws, rules, and regulation implemented by the Commission. Yeah, imong makita din niya din Now, gi-check sa Security Exchange Commission kung narehistro ba sila sa ilang pag-invest, pagdawat og investment, gi-check nila kung naapahay rehistro dito sa CBFD or MSRD. Unsa man ning CBFD? Matod pa diri. It was also found out through the negative certifications issued by the corporate governance. So, ang word pasabot aning CGFD is Corporate Governance and Finance Department and Markets and Securities Regulation Department.
kining MSRD, meaning Markets and Securities Regulation Department, that CAPA is not registered issuer of any securities under Section 8 and 12 of the Securities Regulation Code. As such, it is not licensed to offer or sell securities to the public. Now, mo ni ang ilang gingon. Unya, taas man ako na lang siyang surkaton, unsay nakasulat din mga pinangga, kay gibasa man gid nako ni siya tanan, ang iyang gisulat diri, naa say gibutang diri. Ingon pa niya dinhi. The elements of an investment contract laid down by the Supreme Court in Power Homes Unlimited Corporation versus SEC are an investment of money, B, in a common enterprise, C, with the expectation of profits, D, primarily through the efforts of others. All the elements of an investment contract are present in CAPA scheme. Parehara sa sexual harassment. Gifailag kaso ang lalaki, si Mr. A, o sexual harassment ni Mr. B, o ni Mrs. B, o niingon si Mr. A, wa na ko nag-sexual harass ng bayhana, na ami relasyon. Okay? So ang iyang punto, dili siya mafailan og sexual harassment kay wala diha ang mga elemento. Kay ang elemento magod sa sexual harassment, meaning to say, ikaw taas og rank ko kaysa babae o gihostage nimo ang iyang posisyon nga basig i-transfer siya o tangtangon kung di siya mosunod sa imong gusto. So, pasok sa elemento. Ing-ani nga punto, ang buti pasabot sa kapa, nga walay elemento nga mafailan sila kaso about sa investment kay ang ilang gigamit nga word donation. Pero unsay sulti sa taga SEC, mato pa niya, all the elements of an investment contract are present in CAPA scheme. Naa-presento. Vicente, bisan pag sininaan mo nag word donation, kay kung imong interviewon ang tanan nga nag-invest, moingon sila, di man mibubutang anang CAPA kung wala mi sa ari, nga 30%. Gisaaran pagid mi og forever. Kung makarekrut mi, gisaaran pagid mi 5%. Dili man ta mi ana musulod. Mahibaw ana, kung panalitag madaw na ang kapa, manggawas ng mga tawhana, og sila mao ang ebidensya. Og naapag mga ebidensya igsoon, nga diin unaware si Joel Apolinario, nga nagbuhat siyag ebidensya against sa iyaha. O gi-record kini karon sa Securities Exchange Commission kay ebidensya na siya. Unsa ebidensya? Naa sa mga YouTube. Gaintay siya sa mga tao nga mo invest aron tagaan og 30%. Kana mga ebidensya ha, unaware ka usahay mga pinangga, unaware ang ubang kriminal nga naghimo silang ebidensya against sa ilaha. Mauni karon naghimog ebidensya si Joel Apolinario through YouTube nga diin mahimong magamit sa gitawag og Securities Exchange Commission nga wa siya magsunod sa gilatid dinhi sa gitawag nato og balaod. Na karon arita sa gisulti sa SEC. CAPA's investment taking scheme is clearly ultra-vires for it transgresses the powers conferred to it by law and those indicated in its EOL. Performing ultra-vires act, especially making it appears to the public that it can perform investment-taking activities in the guise of donation. Quote-unquote, take note, can perform investment-taking activities in the guise of donation. In the guise of donation. Gibutang ang word nga donation, but actually, it is investment. O pasot kini sa mga elemento. Mamanggani nga kung dili pa sila guilty, ngano man nga ang korte nagdemand og 50 million bond. Imagino nimo, sa cease and desist order, nagban sila og 20 million. Sa revocation, nagban sila og 50 million. Pila na tanan? 70 million. So gilang ko kamo, correct me if I'm wrong, dili ra ba na makuha, hanto dili mahuban ang kaso. Question, asa man anyang kwarta kwaon? Dito sa mga tao nga invest? Nakuha nga na kay gipalit og eskwelahan? Nakuha nga na kay gipalit og ospital? What if kung mawidro kay daghan na kay enticing nga mga scam karon? Dito landan sa Jinsan, naay Alma Mico. Unya 45%. Napay uban kuno nga 35%. I don't know kung asaan ng 35 o 45 ang Alma Mico. Namalhin ang mga tao. So gamay na ang musulod.
Pag masaturated na ang tanan, boom! Mapareha sa MSS. Ing ana ang gikabalakan sa sect. Ing ana ang gikabalakan sa Seventh-day Adventist nga dili mi gusto mahitabo sa amo mga kaigsunan. Mga kaigsunan, palangga mo sa South Philippine Union Conference. Palangga mo sa pangutan na pastor. Among girist ang among kinabuhi. Bisag nakadawat na ko og treat dinhi sa Facebook. Ngakwaan akong kinabuhi. Pero wala may problema. Buburam sa atong kinabuhi nining kalibutan. Dugay ra gitreat akong kinabuhi. Gamay pa ko, gusto na ko kuhaon sa yawa. Sa diyan napabautismo ko sa Seventh-day Adventist, gusto ko kuhaon sa yawa. Karon pa ta mahadlok. Although, tungod sa tawhano nato, naatay kabalaka. Pero tungod sa gugma nato ni Jesus Christ og pagtuo, ing ani ang paghigugma sa mga leaders kaninyo, mga Seventh-day Adventist. Palangga mo ni Jesus Christ. Asa ang inyong loyalty? Tungod ba ka tungod sa kwarta? So ginlan ko kamo sa dini pa si Jesus Christ. Basahon nako ang Mateo 4. Sorry lang kay sa pangutana kay murag nakabuylo na ta. Dini sa Mateo 4 igsuon, giunsa pag-intay sa yawa si Jesus Christ. Ug matod pa sa yawa dinhi nga si Jesus mingon kaniya usab na isulat kini nga nagingon ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Otso, o gidalan usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kayo nga bukid o kaniya iyang gipakita ang tanang ginharian sa kalibutan o ang ilang kahimayaan o iyang giignan siya kining tanan. Akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa o musimba kanako. Imagine mo na. Ha? Tibuok kalibutan ihatag sa yawa ngadto kan Jesus Christ. Musimba lang siya. Wa magpatintal si Jesus Christ. Kabalugyod ang yawa pilare atong kapasidad. Dili tibuok kalibutan ang ihatag sa yawa kay wa tay kapasidad ana si Jesus Christ. 30% lang kaya sa yawa ang mao nga kapasidad nga diin ikaw madalanan niya, mayudyud na kaniya. Ing ana mga pinangga, tanawa ang babatanong bato, dato dinis Mateo. Ginoo nga maayo, unsay among buhaton, aron makaangkon kami sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsay ingon sa batan ni Jesus Christ, bantay ang sugo. Ingon ang batanon, kanantanan ako nang gibantayan sukad sa akong pagkabata. Unsa may nakulang ako. Pagkakita ni Jesus Christ sa iyang kasing-kasing, nga ang problema sa iyang kasing-kasing is the love of money, ang paghigugma sa sapi. Unsay gingon ni Jesus Christ, ibaligya imong kabtangan, ihatag sa mga kabos. Sultihan ko mo, dili sayop ang pagadato, basta gikan sa maayo. Pero take note ang gisulti ni Jesus Christ. Ibaligya ang imong kabtangan, ihatag sa kabos. Kaya nahibalo si Jesus Christ, nga ang nasa iyang kasing-kasing, the love of money. Igsoon, ibaylo ba nimo ang organisasyon tungod sa love of money? Ibaylo ba nimo si Jesus Christ tungod sa love of money? Ato kunong tanawon ang Mateo Kapitulo 6, unsay giingon sa Biblia. Okay? Dili lang masakit mga pinangga kay nagpangga mi ninyo. Ato nin siyang gibuhat aron sa pagpasidian kaninyo, aron manahon sa paghugpa. Walay mga tawo nga Adventista mutilusik sa inyong mga ministro nga mingon, nganong wa min ninyo pahibaw nganong wa min ninyo sultihi. Karong panahon nagisultihan kamo mga pinangga. Dini sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 19. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta. Diin ang tanggob o ang taya nagakutkot o diin ang mga kawatan nagapanaka sa pagpangawat. 20. Hinunua pagtigom kamog mga bahandi alang kaninyo didto sa langit. Diin walay tanggob ni taya nga nagakutkot o diin walay mga kawatan nga managpanaka og mga pangawat. Kay hain gani ang imong bahandi at tua usab didto ang imong kasing-kasing. Mga pinangga, sultihan ko kamo. 2010, 2011, hantod pag-abot sa 2016, wala pa'y kapa. Gibuhi kas Ginoo. Gilikay kas mga balatian. Gilikay kas mga disgrasya. Karon na hinunay kapa, magnahuna tang wala na ang Ginoo. Pinangga, sulhihan ko kamo, magmatinumanon lang ta. Kay kundi ta magmatinumanon mga pinangga, Exodus Kapitulo 15, versikulo 26. Katapusan nga versikulo akong dalon kaninyo. Ay tanaw ko di sa gitawag og
gitawag na to og Facebook dire. Nga mato pa niya dinhi, kung magmatinumanon ka sa iyang kasuguan, walay bisang usa nga hampak nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang sa mga iptuhanon nga mudangat kanimo. Sa ligi ang Dios, walay kapa o unsa man nga mga scheme ang Dios nagproteher sa imong panglawas. Nagproteher sa imong kinabuhi. What if kung imong biyaan ang Ginoo, i-withdraw sa Ginoo ang protection kanimo, ako mag-ampulas Ginoo nga dapat bigyan ta na mahitabo kaninyo mga pinangga. Di pa ulahi, withdraw mo ska pa. Magmatinumanon ta sa iglesia, magmatinumanon ta sa gobyerno. Bueno, mamasa ko diri. Daga pa kong istorya igsoon. Pero tingali ato lang ni siyang ipis by fees, no? Kay at least nga ko ani igsoon is ma-inform kamo. Okay? Ma-inform lang ta total ang Ginoo mao'y nagbuhi kanato mga pinangga. Okay, niya din si GR Antuki, Christopher Torigusa, Baay, Ronald, Judith Maguati, Evelyn Boynas sa Pisanan Kundi, Evelyn Boynas kay Otsaka Silso Girly, nawala. Rodney Rims, maing hapon Pastor, Alan Kasisiman, Franz Falconi Pagatpat, Jeremy Digal, Josephine Marbilla Barnuevo, Romy Abarrico, Cristina Balsuti, Romel Luid Castillo, Dafudel Labraso, Kaginwater, Ayan a sister. Okay, bueno, manawat kita og pangutana. Kung naamoy pangutana, tawag mo. Kay wala din atong cellphone nga isa. 0917 152 6046. Usbon ko. Okay? 0917 152 6046. Tingali gamay na nakatawag long kay mga baguhan sa atong number. Kay announce sa niya atong number. Anyway, ato ni i-workout pag-utro. Niya din si Narbasa Binos tinuod jud na pastor kay na ako'y amiga nga niingon nga ati mga piltas sa kapa kay pastor daw na sa Adventista ang founder. Maong ako siyang gipadalhan sa secular nga gikan sa conference nga nagapasabot nga wa tay connected sa kapa or Apolinaryo. Salamat ra igsoon. Sugid lang ko kamo nganong usa sa purpose nganong nga akong Facebook gibutang nako diya tungod kay napipila ka mga elder. Pasaylo lang ko mga elder, pipila. Wala nagbasa sa circular. Ung aguban nagbasa, wala kayo gipasabot. Mamangani nga nag-meeting mi tong niagi nga workers meeting tong niagi adlaw. Nagsulti ang among nga executive secretary si Pastor Ramon Morinti. Palihog basaha ang circular o ipasabot sa mga kaigsuonan. Kay direktiba kana gikan sa atong mga kadagkuan. Niya din si Philacha, thank you so much Pastor for clarifying the false accusation of Apolinario that we are not registered with the sick. Okay? So okay nawala. Okay. Atong ibalik. Now matud pa sa diri sa gisulti dinhi. Very well said Pastor. Matud ni Narbasa Venus. Okay, gisampungan na sad sa nagang pasulod panulod sa mga comment igsoon no sa ako nga Facebook mo na madisturbo ta usay. Matud usab ni Gabriel Alio, mayong hapon Pastor, God bless sa inyong program. Ako apilar usab sa mga OFW nga mga kaigsunan. Nabuhi biyamos panalangin. Ang Ginoo ba nagprotektar ninyo? Ayaw gyud taon mo patintal anang kapa. Sultihan ko kamo. Walay panalangin alang kanato kung atong maangkod ang kapa apan mawala ang atong kalag. Walay kahulugan ang atong pagkinabuhi kung pananglitan wala ta sa sabakan ni Jesus Christ. Kini nga circular halos tanan nga mga organization sa Seventh-day Adventist nagasuporta ni giampuan ni igsuon. Ako apilar kaninyo, withdraw na mo. Ang atong circular naghatag 4 months ang ihatag sa inyo ha. O human sa 4 months nga gikan sa pagbasa, dito na magsukod ang ato paagi sa church manual. Nagampo ko igsuon nga before sa 4 months, palihog, undang na kita. Okay? Kaya ang inyong mga kadagkuan nagampo alang niini. Sitsit Dayaday, salamat sa mayong pagka-explain, Pastor. Kini si Sitsit usab,
Grabe ang iyang contribution usab dinhi sa gitawag nato og Facebook. Ug sa uban na og si Brother Purdoy, si Purdoy ko, no? Salamat usab Purdoy ko niana nga mga punto. Niya sa Gigi Clavis Pasyol, good PM Pastor, ask lang ko unsay di ay nalapas sa kapa sa sugo sa Ginoo. Kabalo na biya ka ko lang gipang basa ganina. Okay? Yung tawag na tong the love of money is the root of all evil. Tanawa akong Facebook. Grabe ang akong nadawat nga mga pagpanginsulto. Grabe ang pagpanghimaraot. Grabe ang mga pagbutang-butang. Pero wala na ko na gibutang sa akong una-una. Kaya nga naman na ako sa sabakan ni Jesus Christ. Imagine ni akusahan ka, nga gwapo kuno kayo ang akong service unya gikan sa ikapbulo. Nagaantos man lang ganita sakay og jeep. Gwapo ato sinina ang uban gipanghatag ni siya. Na kaning laptop gihatag ni gigiyahan sa Ginoo aron usab magamit sa iyang buluhaton. Gi-criticize pagid pati ang laptop. Unsa man lagi amo kung tagaan panalangin sa Ginoo, igno na nga nang wan. O kung di tatagag panalangin, agibiyaan sa Ginoo kay walay panalangin. Wa gyud tay madaganan iyani mga punto ha igsuon. Okay? Napahiyaw sa dinga text ako ang matud pa, gapas maguna siya sa posisyon. Ingon sa ditong nagbalos nga kaigsuunan. Dili yun na siya mga taki kung mag-apas sa posisyon. Kaya nga naman, daghan mamasuko sa iya. The fact nga iyang gibadlong kamo, meaning wa ni siya mag-igsoon, sugin lang ko kamo. Kaya posisyon din na sa yuta. Kung si Jesus Christ o si Juan Bautisma ang imong pangutanon, I must decrease, you must increase. Ang posisyon igsuon, base na sa gasa. Kung nakay gasa sa administrative, pareha sa Pastor Kadirma, Pastor Palomares, Sir Almosira, na sila gift, ana. Si Pastor Bacalays, wa ko'y gift ni ana. Ang akong gift igsuon, gipahamutang ako dinhi sa pangutana, Pastor. Wa manggani ko nag-ampo, ma-assign ko og South Philippine Union Conference. Wala na sa akong bokabularyo, wala na sa akong mga plano, wa sad na sa akong request sa pag-ampo. Pero unsaon man nganong gibutang ko sa Ginoo dire? Naay plano ang Ginoo. Igsuon kung asa ta gamiton didto ta. Kanang tumo nga napay labaw sa kapa, yes na pa. Mag-literature evangelist di mo. Imagine ni mo kabaligya kag libro, almost 50% ang share sa imo ha. Kung makakuha pag yung kas credential, 90% sa hospital nga baylaron, iya na sa opisina, 10% ra imo. Kung mag-bill kag 100,000, 10,000 ra imo ha. Kinsa may kapa nakahimo ana sa edukasyon, sa isinta is organization, 40 ray ibayad sa imo basta literature evangelist nga credential ka. Kinsa may kapa nakahimo ni ana. Usahay makadawat kong panginsulto, Pastor, kung wala ang kapa, unsa may mahatag sa Seventh-day Adventist? Igsuon na ay daghan pag literature evangelist. Ang Biblia nagingon, tao unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton nimo ang tanan buluhaton, sugo na ang atong pagpaningkamot. Dili na ideas Ginoo nga maglingkod lang ta, mga tagak ang kwarta og ato lang ng sigpawon. That is the principle of gitawag og prosperity theology. Wala ta ni anang prosperity theology si Jesus Christ na tao nga kabos, classmate niya ang mga karnero. So mao ni siya nga mga punto igsoon. Niya usab diri igsoon si Marisa Plenos Bohol, salamat Pastor sa imong explanation. God bless. Di lang unta masakit ako mga kaigsunan. Sabtan ninyo ang inyong mga ministro. Kay sugin lang ko kamo, kung wala ko gitawag sa Ginoo, kung wala ko mga pastor, wala ko dis pangutana pastor. Kung wala ko gitawag sa Ginoo, walay Pastor Bacalaris maghisgot dinhi sa pagdepensa sa atong organisasyon nga giatake ni Joel Apolinario. Walay Pastor Bacalaris. Kung pananglitan na sakit man mo igsoon, pasaylo ang taon ko ninyo. Ingani ang akong paglaban sa atong organisasyon. Gimahal nako ang Ginoo. Kay siya ang ulo. Gimahal nako ang iglesia. Kay siya ang lawas. Efesos 5:23-25. Nagsunod kita sa atong mga pangulo, kay ang Biblia, ihatag kanila ang dubli nga pagrespeto. Ang atong mga pangulo, dili na manulunda. Mga makasasala, sama nako, sama ninyo. Pero nganong dili man kamo ang gipili? Nganong sila man ang gipili? Naiplano ang Ginoo.
Nahibalo bang mus planos Ginoo igsuon? Wa maggamit ang Ginoo og dili makasasala. Nagamit ang Dios sa mga makasasala nga pinasaylo sa grasya sa Ginoo sama kang Pastor Bacalaris. Dili perpekto si Pastor Bacalaris. Naay mga kasalanan si Pastor Bacalaris kay ang pagkamatarong ni Pastor Bacalaris matod sa Isaiah 64 versikulo 6, samara og trapo. Wa ko mag-ingon dinhi nga matarong ko kay walay matarong bisag isa wala. Roma 3:23, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios, pero kay ang Dios na amay iglesia og nagtawag siya sa mga tao nga mooy mangulo niini. Mauna nga kami nagtuman lang sa buluhaton ngadto sa Dios. Palangga mo di Jesus Christ. Bueno, nagsingis naman ang atong kauban mga ikaw pasaylo nga wala ko'y natubag nga call dinhi sa cellphone tungod kay atong gi-emphasize kini aron masabtan sa mga kaigsuonan. Ako hangyo sa tanang Adventista nga naminaw karon. I-share kini nga episode sa adto sa mga Adventista. Sa ilang messenger, i-share kini. Sa ato mga kaigsuonan nga naa sa abroad, i-share na kini. And yan ang panahon na nagamit kita sa buluhaton sa Ginoo. Dili sa lagma nganong naay Facebook. Kay sugin lang ko kamo, kung buhi pa si Jesus Christ nagpakatao rong panahon na, o niya ang mga apostoles buhi usab sa atong kapanahon na, nagtuo ko ang mga apostoles og si Jesus Christ nagamit og Facebook aron sa pagpamadlong usab sa mga tao wa na subay sa Biblia o sa iglesia. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa among station manager, sa ngalan sa among communication director, o salamat usab kang pa Sir J. Salcido, og usab sa division, kini lamang si Pastor Chris Bacalaris mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay mabuhi. God bless sa tanan. Magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Among gikalipay ang pakigkuyog nimo nganhi kanamo. Ako nagaampo o Diyos alang sa biktima sa kama. Ang balang spirito maghikap sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing sa pagbalik sa iglesia. Kadi nang unang gugma namo do Dios gakabugnaw. Tuguti nga ikaw magabintinar sa kainito niini. Ipadala balang spirito sa pag-atiman kanamo. Panalangin usab ang OFW nga kanang kwarta nga gipiyal nimo nganha kanila. Dili unta mangadto sa kapa. Tuguti nga ikaw maggiya kanila o panalangini ang ilang panglawas. Panalangini ang ilang mga kabataan. Usaha kami o andama kami sa imong haduol nga pagbalik. Panalangini ang among mga kadagkuan sa South Philippines, sa tanang mission o conferences, mismo pa sa General Conference. Salamat nin tanan. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.